Hi guys, good morning. Nako karon diri sa among garden, sa among kamutihan, sa among lute. Mangugkog kog kamote. Mangugkog kog kamote kay nangunod na. Sa among sapa diri. Ay kamote na ako diri oh. Nanay unod oh. Aling kay gikuan lang. Sige uwan, gibantukan. Lamay kay unod man. Gibantukan man ako magdag. Unod og gamay man. Dako-dako. Sakto na ni kaon ba? Kay 6 months na. Mira ba ning kamuti? Ha? Bantukan lang siya sige uwan. Gidahon-dahon man ning kamuti ha. May unod. Gamay man. Gamay jama. Oh my god. Sama kang bang unod ni. Punuan unta ni unod. Ay di. Di. Dako. Dako. Bantok kaayo kayo iwan. Lihat. Bentukan mani. Oh my god. Bukan si uwan. Ini daw. Bentuk mana? Ini gunud. Apot, uy, grabe ka bantok. Sura po ni mo gunit sa kamera ba? Bantok tayo, maliki ang yuta, uy, uwan. Ano ko? Sabi, bantok ka. Unod, gidahon-dahon. Kahit ni.
Coba, gahian. Gahi. Bantok. Lambot lang. Asang unod niyong kamutiha mo. Gibantukan. Ay. Ito na po. Tanong man eh. Namit ba kaning kamutiha? Unod tungod sa kagahi sa yuta. Magbato. My God. Dari na makakuha sa una. Kaayo. Ay! Grabe yung kagahit sa yuta nga may ulan. Asa man ba mga unod? Gahit man kayo yung kamuti ane. Kamanig simento ng yuta. Agoy dong, gipangkaon og RET dong. Tagko ra ba oh? No, asa man tan-away mga higala oh. Kaunag ilaga. Kay wa gi kamote. Ikaw ilaga ang kamote. Ikaon. Ikaw ilaga ang kamote. Sayang, man yung pangamutiha. Amira na sundang be. Di man makalugit ng kuano eh. Gahi kay yuta. Takakaon na ning kamutiha og di ni pangamutihon. Lagi kaon na. Puro ba ni? Gahi as yuta oy di taka muti. Na ada ato gagmay. Oo bang. Dagko. Ay basa niya tong kamot. Suka ayo. Oh kut-kuta oh. Na. Dako na? Na. Dako. Dako na unta. Bara unta ani. Bara ani bis katong bara kay sundang. Bara kay Barahon kuno niya mga higala. Dako siguro gid kaayo ni kay barahon naman. Aw natulog sa maraban ni kuan. Og bata. Ay no. Oh, ang pakko, maibog lang ko sa pakko katos ubos. Kabahad da.
Asa naman ang mga unod ninyo mga kamuti ko? Ibantukan man eh. Grabe na ko asbara. Ay, sa maning wala ka kamuti ha. Wala na siguro kada ka. Gaan kay ito Katong isa. gamay. Unta nga bara. Ay, lugit raman. Pantay ka basig na ima kuha na pagan. Gaan kay ito. Igo raman to. Dali na. Matay gidayan. Sabi ko dayan talaga. Ay nadugsakan lagi. Bantay ka na mapagan ah. Nadugsakan ah. Ato kay to dito uban. Lang sa tong nilihok. Sinan alam wag ilaga lang na igo. Ano to? Tinggahi eh. Murag bato ang yuta. Kuha ng baran mo kay mag lugit-lugit taga po ba? Na okay nang ampod oh. Sabi. Namuti ka tanaw na ni una ugat mo. Oh, to naa diri ay. Naputol ang iyang kuan. Kahit kaayo ang yuta eh. Ano yung mga muti, bara, imbis lubang ra. Naman diya oh. Alara. Tuwa pa gani o. Bisuno na maging siya. Nara o. Ako Nagko na o, bisuno na yun. Bakla, bali aragod. Putla kay arog. Bali. Dahil ba taro? Haman to yung mag-iingan nga. Ano siya? Diha. May. Ito mo kayo ba? Ang to'y supas ato kong dala. Huwag ka mag-init ng tubig. Kung hiling ko na, takurin ay suod. Sama, initan na niya. Kuha. Hapon aman ang Tora dito. Kuha rin bit-bita rin. Pilipin tignan mo. Nasupas di akong dala. Nagkaunta ron. Yan. Kuhan man to. Masud sa rep. Ay. Bintan man.